Mula ning niya, boss, ang mga kuhan sa imong amahan, mga kabiling, mga papilis. Unsa man kay na mga dokumentuhan ni attorney? Unsa man ang mga kapila na? Kuhan din ni boss. Muna ang mga entitled sa yuta sa imong amahan. Yuta niya sa Datagan, sa Tagikon, o katong sa kuhan to, sa General Santos, katong di ato ni Atom, to ikaw, ano ba ito ni Ato dito, pre? Tunod. Nato kong General Santos. Ayun, sa awa po dire pre ang kuan de gani pre. Aw boss, ang kining birth certificate sa mga amahan kung abot mo ni pre. Dayon, ay ikaw na bahala mo kay anak, boss. Sige, Ako ako na na. atag sa imo. Huwag tanawon eh. Dayon kaning dia. Muna sa mga kontrata sa imong amahan nga dagkong project ba yang nakuha ba? Uy, nakuha pa gaya sa mga dagong project ni attorney? Ay, oo kay boss, daghan isang kuha nga project ko eh. Pero ang uban lagi kaso, wala pa ibiling nabot. Pero, ikaw na bahala ni. Ikaw na bahala maningil ato nila. So salamat kayo ani attorney ani mga kapila ni sa pagkakaroon ako ning himayon ako ani estudyuhan ning mga planuhan kining mga titulo nga naa din pero sa matag karon kung nya magkinahanglan nga pag sa imong tabang isip ikaw mo nakabalo sa tanong nga mga transaksyon sa kuwang amahan ha so sa pagkakaroon salamat na ini mga dokumento Anytime boss, kung sa imong kailangan, ay lang kag pagduwa-duwa pagduol sa kuha. Nara ko pirmi. Ikapoy na kong subagay. Wato na akong subagay. Pinagyan na yung kita. Ayaw sa pasyo. Ipak panahon ka nung nagpatay ta. Napakoy bahay yung sa sapi. Yung sa tanwaron. Yung abot na to. Patay ko patay. Mas maayo. Kagkan pa kay ko paningunon ng utang. Naapay na po yun. Akong patyunon. Hindi pasyo. Abot rin itong adaw. Anak ko aming magnaon. Upalakon sa tamang magnaon. Sige, sigat. Tama ka, Baut! Mo na yung project boss nga nakuha sa imong papa. murag dako kini Oh, kini boss. Nga wala ka balo sa klasyo. o ba Ngayon, karon boss, ako kay paila-ila ni Engineer Jeremias. Nga natin sunod. wala pa man po layo pa po ito pong oras sige nga musulod ta dire Sunod na boss. sige musulod ako Oh, ikaw na boss. ako musulod dare Dito sa right, left, kay maray pa. da Right, saka. Ay, right kasi gid. Ano yung prasikasot? Kini? Oh, mo ni boss. Ilan man ka andanan ni? Duha og tunga. Dua og tunga. Asa man yung tungaan nila? Yung anong duha man? Toothpick. Duha kandan na doon. Na ikatulo. Na plano ni. Kompleto ni boss. Ya, na-applyan na niya og building permit ni. Nana ni boss. Kompleto na ni boss. Ayaw niya. Asa man si Engineer, ito nga to, Engineer Remias? Jeremias. Kung sang tawgon boss. Signato dia. Mo din na atong engineer si Engineer Jeremias Tapal. Una katong sinaligan ng engineer sa iyong papa. Engineer! Buntag! Ayan boss, dultag na. O, kaya para mag-srana ito o dali na ta. Sige, kita atong lulod sila. Lah, boss, ano yung engineer na sinaligan sa iyong papa si Engineer Jeremias Tapal. O, engineer, mo ni ang atong anak sa atong boss na si Boss Napoleon. Oh, salamat kayo nga naabot na ka. Abi nimo okay na kani paabot nimo nga balik ka diri kitungan ning problema lagi sa indas negosyo sa mama.
Boss, dako kayong pasalamat nga nabot na yun ka. Doon kay aron masulbad ning dakong problema nga hitabo sa negosyo sa imong amahan. O karon kampante namin sa mong pagtrabaho to kay nari ka nga tinuod yun nga tagya. Anak sa tagya ni maong project nga mo karon trabaho. Salamat ya boss. Salamat sad kayo, engineer, nga bisan og wala na akong amahan o wala po akong presensya ning lugar imuhang gipadayon ang mga project sa akong amahan nga nahabilin, imuhang gipadayon og pagpatrabaho sa mga tao. So dako akong pasalamat ni mga engineer. Mao gid po nang usa sa nastorya sa ako ang amahan. Naa sa engineer nga bagtik og masaligan. Mao na iyahang istorya sa kuha diin nagkastorya na sa cellphone sa unang buhi pa siya. Nga naa sa engineer nga pinakabagtik og pinaka masaligan gyud sa tanan nga parte sa trabaho sa construction. Mao na nga salamat engineer. Og karon nga naa na ako karon din engineer. Nauli na ko nining atong nasod. So gusto na ko nga buhion ang legacy nga nahabilin sa akong amahan, ilabi na ang iyahang construction company. Gusto ko nga makig-meeting sa imo siguro ipatawag ra ka o ban sa imuhang mga foreman. Doon na usab kay mga foreman ba dire? Na ko'y purman dire isa. Okay, maayo na engineer. So mao na nga atong ipadayon ang legacy nga nabian sa akong amahan. O ato ang palig-unon kinig maayo aron mo lipang mo dako aron makakuha tag mga project ni pohon nationwide tibuok Pilipinas. Salamat kay So asa man karon ang imuhang foreman din Kwantos mga tao dito sa bahan sila sa pito. Purman ang turoy. Alisa, kaya na ko ipailila ni mo. Dali. Kaya doon ako ipailila ni mo. Boss, mauro si Purman ang turoy. Purman turoy, mauro ni si Boss Napoleon, ang anak sa ato ang amo. Boss, may buntag boss. mayong buntag pod foreman. Sa pagkainita kay diri no. Ya, kumusta man mo diri? Okay ra mo diri foreman? Okay raman boss. Mas maayo na. Sa man imong dala? Mao na ang plano nining maong building? Oh, mao ni boss, mao ni planuha boss. Ano yung building nga? Mahimo bang mo tan-aw na kung unsay porma aning building ani? Ug mo man eh. Pawiri sa engineer. Dako man ning building nga day. Oh, nindot pa na ning mahumaning maong building. Isa may tagyaning buildingan ni. Ang tagya ni boss si Ronald Ingkaliado Tagalog nga usa po ka negosyante dito sa Manila. Oh, mau ba? Layo day kay ning tagyan ni. Ulba din akong amahan day kinakuha og kliyente taga Manila. Indot ning balaya ni oh. Boy no. So salamat kayo. Karon nga naila-ila na ta mo. Sa matag karon og unya magpatawag ko og meeting para atong masabot-sabutan ang mga uban pa nga project. Kay ako ang uting kay gusto mga dokumento nga gihatag ni Attorney Tibor sa kuha. Dili lang kay kining project nga nakuha sa amahan. Napa daw sila ang nakuha nga project. Sigon sa katong ako ang nahimay-himay nga mga dokumento nga gihatag ni Attorney Tibor sa kuha. So kabalo ba pud ka na engineer? Kabalo ko na boss, kaya ako'y overlooking sa mga project sa imong amahan. Yani doon na magani bagong project ang pagasugdan na po sa Tagikon. Okay. So mas maayo na para dali ra nga to ang pagsabot-sabot unya sa pagpadagan sa mga proyekto. Labi na kay active kay ka engineer. Pwede mong foreman po, active kayo. Asa naman to si Bansot? Sot! Boss! Tara ka boss! Alisa! Boy no, ug mga adlaw birthday sa ako ang Persian cut. Mahal kita kung palit ato. Dala na ko gikan sa Amerika ba. So gusto na ko nga i-celebrate po siya og gamay. Unsa man nara mo'y available nga oras ugma. Kay adto ta sa balay. Kaon-kaon ta dito, dayon
Gamayng tagay, gamay shot lang gud mga chill para pawala sa inyong stress ba kay init kayo inyong pagtrabaho dire. So kailangan po nato nga enjoy po nato ang kinabuhi gamay pod. Unsa man available ra mo ba kay og available mo magpakuyog ko ninyo sa merkado pod para malit og mga utanon, mga lamas, karne. Sige sot, way problema na kanang gabas, normal man ginang gabas pero taro nga gabas ha nga hait nang imuhang mga ngipon na kay basig mapugtod na. Anyway, ikaw Engineer Jeremias, bakante ka ugma? Na, sorry kay boss. Kay ugma nga adlaw do na misabos sa pamilya nga banding-banding lagi dato mi og dapitan sa dakak ba. Mga ligo ko rin yung dagat. Sorry kay boss, pasinya lang yun. Ko ka uyog nimo. Mao ba engineer? Forman Antoroy, bakante ka ugma kay pakuyog ko nimo pod malingki ba kay di pa ko kuswito aning merkado diri sa sidangan, merkado dunggan na mori-moriyo daw daghan og mga baligya nga mga utanon og kining mga lamas. Basig bakante ka ugma Forman. Sorry jud kay boss kay amo ra man silingan nara ba ko ipagama na mo na tangkal sa kabaw. May na lang pud ba pang sideline po na mo. Mao ba? Sige. Si Bansot moadtog labason kay mugabas. Si Engineer Jeremias pod moadtog lapitan kay naa sila banding sa iyang pamilya sa dakak. Nya ikaw pod okay po na pod kay sideline ba para may na lang pod maka palit po ka gatas o vitamin sa imuhang mga anak. Ana ba kay anak? Naa na boss. Ug mo na istoryahan So ako na lang ani ugma mag merkado, mamalingki. So boy no, salamat kayo ning orasa nga nagka-inaneta. So ngadto puhon, patawag ta mo sa opisina sa kong amahan para mag-meeting ta, magsabot-sabot ta ha. Sot. Forman, engineer. So inform lang po to ang imuhang mga tubanan nga mga forman para ato ang masabot-sabotan ang mga sunod na to ang mga stepping. Ha? Sige. Salamat kayo og mayong hapon.